Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Karong adlaw atong gihandom ang tanang mga nangamatay na atong mga kaigsuunan. Ako sang handomo ng akong papa si Severo, akong mama si Valeriana, ug ang akong tanan nga mga apuhan, iyaan, uyuan, ug kaig-agawan. Mao sa tingali ang inyo karong gihandom ang mga residente sa Bahak, sa Manila Memorial, dito amo sa Calamba, Cebu City, ug sa St. Anthony. Silang tanan nga mga nangamatay atong iampo, sayod ta nga ang Ginoo nagsaad og kabanhawan sa mga minatay. Ato sang iampo ang mga buhi nato mga kaigsuonan, labi na ang mga naapektuhan karon sa mga sakit nga unta hatagan sila kaayuhan. Iampo sad nato apil dinhi sa misa ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan nga hatagan sad sila daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghugi nga maluluyon ang among mga pagampo aron imo usab nga lig-unon ang among paglaom nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw,
Usa-unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on ug Diosnon nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugayng masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanato. Ni nagbalos siya kanato, sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maingon nga ang usa ka amahan naluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Kay nasayod siya giunsa kita pagbuhat. Nahinumdum siya nga kita abog lamang. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga adlaw sa tao ingog mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulak sa uma mubuklad siya. Ang hangin muhuros ibabaw kaniya ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Ug nahinumdom sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala
magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nagila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atoa siya sa tuo sa Dios ug nangiliupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, o ang kamatayon? Dili. Hinunua taliwala nining tanan, may himpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas ug sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Haleluya, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Nag-ingon ang Ginoo. Haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Og kun atoa na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa kapaingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining paghandom nato sa mga nangamatay, maghatag nato kadasig og kalipay
nga mamatay. Bitaw, di mo malipay, di mo madasig nga mamatay, nga naguna naman dito ang atong daghan kaayong mga mahal sa kinabuhi. No? Ako madasig jud ko og malipay kong mamatay kay magkita na sad ming mamagpapa. Kamo, wa mo mingawan nila. Kamatay na mo. Bitaw. Akong lolo, pinangga kay ko ato, akong lolo, sahid sa akong mama, ug ang akong lola. Ako gyud paborito kayo to akong lolo. Hapit ko to atakiha og sa kalingaw gyud kuno niya nako. Ana, nya sabak-sabakon gyud ko adto niya, bisag gamay pa ko mahinomdom gyud ko adto. Sabak-sabakon ko, sigihan ko hatag og pagkaon nga lami. Unya, og mahadlo ko mamatay. Di ko ka kita sa akong lolo balik. Akong iyaan, kuhaan gyud ko manghod ni mama, kuhaan gyud ko atong mga bayabas kay pakanon pagka pinanggaa gyud. Unya hadlo ko mamatay nga magkita na mi ato basi gaandam na turog lang mga langit nung bayabas dito. Mao na sa unang pagbasa gihisgutan nga wapa gani mataw si Kristo, wapa mo anhi si Kristo sa kalibutan aron isulti ang kamatuoran. Si Judas, usa ka pangulo sa mga Israelita, naghalad na para sa mga patay kay mituo siya nga mabanhaw ang namatay. Nganong nituo man siya, gilamdagan sa espiritu sa Ginoo aron wap-agan si Kristo moabot, gisugda na sa Ginoo pagpasabot nga dili ta mga matay. Nakining atong lawas nga gida karon dili ni madugta dinhis kalibutan. Mubalik ra nigtapot sa atong kalag sa espirituhanon nga kahimtang. Tawag na tog spiritual body, spiritual existence. Kay kana man gyud atong padulngan. Di man ni temporary ra man ni. Kani ba din temporary ra ni oy? Wagi siguro karong hapon ihatod na sa uban ngadto sa punerarya. Ngano man? Tungod kay temporary man ni kani atong lawas, pero doon ani siya permanente nga kahimtang. Nya unsa man ang permanenteng kahimtang? Inig kabanhaw nato. Pero duha ka buok ang klases pagkabanhaw mga igsoon. Timan gini. Na ako noy banhawon aron silutan, naa say banhawon aron lipayon dito sa langit. Mao na duha ka klase sa pagkabanhaw. Tinuod mabanhaw ta, pero duha ka klase. Ang mabanhaw nga tuas langit ibutang ug ang nabanhaw aron silutan sa impyerno. Kay karon kamo kadtong inyo mga ginikanan, mga apuhan, mga kaigagawan nga nangamatay, asa man ninyo gusto silang mabanhaw? Mabanhaw ngadto sa langit o mabanhaw padong sa impyerno? Kinsa dinhi ang nangandoy nga ang akong kaliwat mabanhaw padong sa impyerno? Wa. Lingi ako na imong tupad. Lingi imong tupad. Pangutan na siya. Pangutan na ingna gusto kang malangit. Ingna. Nisanong imong kan. Na siya. Wa giusa na to kinsa gutay gustong impyerno. Pero timan anato ang Ginoo dili sad gustong maimpyerno ta. Unsay iyang gigamit aron malangit kita? Gigamit niya ang iyang gugma. Gugma ang gigamit sa Ginoo. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Roma, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios? Muratag ang iyang gugma ba mura gigunitan ta? Di ba kanang maghigugma ay maginunitay man na? No, kasuway mo so na. Ayaw na lang karon nga minyo na mo kay wa na mo gani hinikapay. Pugsuno nakingkamot nga mohikap no kun minyo na ko no, wa man sa ko kasuway ana. Pero nakasuway ko sa una uyab
Basta ini kita kupot yun. Harus nindot kayo ikupot ba? Kasuhem gani kong agbay. Walang madalos akong kamot ngadto padong Ang lain naman karon kay inig agbay, dalos dayon. Ngano madalos man isa? Dangog kayo kay wa man goy tabon. Ang sa spaghetti ra may gibutang dire. Sulob di inig agbay, dangog ya kay nang abagas babay, ingon sila. Ang ko kasuhay nga way tabon. Pag agbay na kusunan na may tabon di kay dangog. Karon wa na may hapit tabon dire. Pating dangoga. Ya pag abot sa ubos wa na say hapit-hapin. Lus pa day naong. Ngano nahisgot man ko. Ano gugma lagi? Gugma ba? Mukupot yun ang gugma. Gunitan kita. Muna matod pang San Pablo. Kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Tanawa ha? Gatuo kita nga. Kani di malas kini. Ug moabot nato. Pero di ni makapahimulag. Iyang gimension dire. Ang kasamok ba? Maraming kasamok ros kalibutan. Kanang kasamok sa inyong pagpuyo, di na makapahimulag nato ang kalisdanan, kanang imong mga trials, imong problema, kanang naputos na kasutang, mao ba na makapahimulag? Di gyapon. Ang paglutos, kanang i-persecute kanang kuralon ang imong agianan, di na kapagion, di na makapahimulag nimo. Ang gutom, kanang wala kay hapit gikaon, perti na gini mong lisura, nataktak pakas trabaho, di gyapon. Ang kakabos, hapit ka way balay, naalang ka squatter, naalang ka sidewalk puyo, di gyapon. Ang katalagman, kani mga linog, kani mga tsunami, mga bagyo, bagyo, moro ko ito yatong salmo. O ang kamatayon, di makapahimulag. Kaya di man makapahimulag, bisan ng kamatayon, sa ato pa, di ta mamatay. Amo na siya ang analysis ni San Pablo. Pero unsa may makapahimulag nato, hibaw mo? Hibaw mo? Siya mo sa gwapa mo hibaw, no? Ang wa hisguting San Pablo dire, ang sala. Kay ang makapahimulag nato, mao ang sala. Namuroy sala. Kusga. Kinsa dinhi ang way sala. Tanawa. Pulos ta nahimulag ni Kristo. Muna kung mga matay ta karon, peligro kaayo nga mabanhaw ta padong sa impierno. Apil na nang magsigig rosaryo dinhi. Apil na nang magsigig lektor, salmo, kanang mag-choir, kanang magsakristan, labaw na ni nagbarog-barog dire. Nabitay na ingon ako, Pader, nakabasa ka nang naanggit po gina sa YouTube na katubitang pari nga namatay, nabalik na rin. Itong pari bang misyonero bang namatay, nabangga ang ito yung sakyan niya human, nabuhi ba? Gida ko nung atos impierno, purgatorio, nga to langit. Daghan ko nung kaing pari o obispo to ako nung impierno. Insya Pader, naalagi gibutan, tinuod ni Pader. Insya, wa pa ka kakabasa, ako kang padadaan Pader, arong kakabasa, pero dugay na ko nakabasa na. Kulbaan gani ko, napayay. Daghan ko no kayong pari o obispo, napagi ko no Santo Papa, natua ko no sa impierno, pero giingnan ko no siya siyang anghel o sa Ginoo, ayaw yun isulti angan, dili ka allowed nga mosultis ngan, kaya nakailam ko no siya sa uban, pero di ko no siya pasultihon, kaya magubot ta din pero ingon ko, siyempre, kamura ay gusto maimpirno. Hasta pare, impirno sad. Sama sad nga kamo gusto mong malangit. Kami gusto sa ming malangit. Si arang-arang mo Pader, kay duol na mo sa langit. Inako, kinsa may unang santo sa Pilipinas. Kinsa mo rin ito mga santos Pilipinas. Si San Lorenzo Ruiz o si
San Pedro Calungsod. Unsa man na sila? Mga pare? Dili oy. Si San Lorenzo Ruiz, usa ka amahan, usa ka bana. Si San Pedro Calungsod, ulitaw, sakristan. Di ba? Mas dali pa ning malangit kaysa nagmisa. Alagi. Kay mao gyud unang akon. Kanang galak lektor diri, mura-mura mo lang San Lorenzo Ruiz. Nag-alagad sa simbahan ba? Konting ito siya. Kaning sa katuyang role dito sa simbahan, basig sakristan mayor sa to si Juan Lorenzo, kay sayo man siyang mo-serve ngadto sa simbahan. Inana. So mas dali pa mong malangit. Kami san man malangit san mi. Kinsa may makasala. Matod pa ni Kristo, nakatultol mo sa akong adtuan. Yan, itubag na Yus Tomas diri sa atong ebanghelyo. Lord, wa man may kibaw ka asa kapadong. Unsaon na mo pagkadumdum sa dalan? Nga niingon des Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kinsay maimpierno, kanang musupak sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Iya pag yung gisumpayan, walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Tanan natong pagsupak sa gustong mahitabo ni Kristo ug sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, kana makapahimulag nato sa Dios, sa gugma sa Dios. Dili tungod kay ang Ginoo ni hunong og higugma nato, kung dili kita maoy nibuwag niya. Doon na sa nilaing pasumbingay si Kristo, katong niingon siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang akong mga sanga. Ang sanga nga magpabilin sa punuan, magsigig pamunga. Apan ang sanga nga mahimulag sa punuan, malaya, puniton ug isugnod sa kalayo. Nya unsa may makapabilin nato? Ing siya, pabilin mo sa akong mga sugo. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo diri kanako. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin diha kaniya. Kanang sugo mao ginay makapahimo natong suod kay sa Ginoo. Pananglitan, wa kay bugas. Unsa may sugo sa Ginoo? Mangayo o mangutang? Nya kanang nangutang, nahimulag na. Pangayo, ayaw pangutang. Parihagod nato din higod. Wa man tay mga kwarta dinhi, pero nganong nakahimo naman ta ani daghan kayong proyekto. Tungod kay nangayo ta. Unsaon man nato pagpangayo? Maligyag sila. Halin man sad. Tanawa karong Domingo, di ba na sa Tebagong Slat. Nga masay manghatag, nga masay mamalit. Kaya nga naman, ang naay sobra, matod pasad ni Kristo, kung wa sad kay kanang nasubraan sad ka, ihatag po na atong way iya. Aron way nasubrahan kaayo, wa say nakuwangan. Muna ang iyang sugo sa nakuwangan, pangayo. Aron katong dunay sobra, makapanghatag. Wa man sad mo ingos Kristo, pagpautang kamo. Wow, nade sugo di ay. Pagpautang kamo. Wa panghatag kamo sa mga nanginahanglan. Na siya sugo. Lagot lagi mo na ako. Peligro kay ni mahimulag. Padalitan, gilutos ka. Naitaw nga magsiging lutos nimo, daog-daogon gyud ka unsa may sugos Ginoo diha. Higugmaa ang imong kaaway. Iampo nga magmaayo ang lawas adtong na naglutos kanimo. O di ba? Kanindot ana, unyag masuko ka ng mga tawhana. Asa man kapadong? Adto ka sa impierno.
ug mamatay, unsa may sugo sa Ginoo ini kamatay? Ha? Unsay sugo? Uy. Wa mo kibaw kung say sugo. Uy, naingos Kristo, pagpakamatay mo alang sa inyong mga gihigugma, lay down your life for your friend or for your beloved. Sa ato pa, ang ato di ay kamatayon, muabot unta nga nagsigitag gamit sa atong lawas sa paghigugma sa atong isig katao. Ana, sige, lingian na imong tupad. Ana, ing na magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? Ing na magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? Na. Nya moingon gani siya, sugot ko. Maimpierno na siya. Moingon man sana siya kung gusto siya malangit. Oh, ako sad magpakamatay sa ko para nimo. Nandot ano? Kamo mga asawang niya din niguli sa inyong balay, ingna inyong bana, dong magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? Moingon gani, siyempre, sugot yun ko. Aka na, impirnohono na. Ngayon naman, ang saktong tubag, ako sad, magpakamatay sa ko para nimo. Nindot kayo no? Haron malangit sa ko. Ang resulta, ang bana, dili yun magluib sa asawa. Ang asawa, di sad magluib sa bana. Nya manag-uyab, moingon sad, sa na ilang tinawaganay? Wa ko kasuwayan ang tawagas o na Orang kong niluhan man naminaw. Magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? May mo sa tong uyab, magpakamatay sa ko para nimo. Kay magsunod gyud ko sa Ginoo. Unya, muhikap to siya dili. Di gyud to muhikap. Kay ngano man, og muhikap siya, mahimulag man siya sa Ginoo. Nya kay magpakamatay man siya, naaday patay nga muhikap. Ang patay muhikap pa na. So ako hikapon ko sa patay, mahaigking tingin ko Di na muhikap ang patay Pasabot ang uyab nga moingon, magpakamatay ko para nimo. Di gina muhikap, dili na mulayog, dili sad na manguot. Patay gud, ana ginang kamot, ana. Oy, lahi man sila. Linayugay man. Mao na wa na magpakamatay. Unsa may gibuhat la? Nagpahimos, nagtagbaw sa ilang kaugalingon, nagisupak ang pulong sa Ginoo. Gitagbaw ang ilang mga malaway, mga kaulag sa lawas nung kaulag. Mao nay makapahimulag sa Ginoo. Pag-practice gyud patay-patay. Nya kun molihok man ang imong kamot, kinahanglan ang iyang gibuhat sa Ginoo. Nya karon kay minyo man, unsa naman sa isugo sa Ginoo, wa sad mag-ingon nga ay mughikap. Matod pa, dili na mo duha, kung dili usa na lang. Paningkamot yung mahimo mong sikit kanunay. So kamo mga minyo ni aron dinhi iniguli pag inagbayay mo. Testingan nato, ha? Saman wa na mo'y gusto ana. Pag ginunitay Diyos kamot, ana. Mao na sikit yun. Bitaw mga igsuon, handomo nato ang mga nangamatay o atong i-offer ang atong kaugalingon ug andamo nato kanunay alang sad sa atong kaugalingong kamatayon. Sayod ta nga ang kamatayon dinhi sa kalibutan dili malikayan, moabot yun apan dili na maoy tinuod nga kamatayon basta nagsubay ta sa dalan nga mao si Kristo. Nindog ta. Mga igsuon, nagtuo kita sa kahiusa sa mga santos. Masaligon kita karon sa atong mga nga madawat nato ang kabanhawan busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan, dinhi sa yuta, dili gayud makalimot sa simbahan,
nga nagapaabot sa tunayng himaya sa kahingpitan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ug kahayag ihatag sa mga kalag, ilabi na ni adtong wala gayud makailak ang Kristo niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglawutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga trabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pag-ampo magtabang sa atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Kahimot Ginoo kining among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan ha sa himaya sa imong anak kay nadugtong man kami pinaagi niining halangdong sakramento sa gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga di kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos ug inikatun-as nas among puloy-anan ining kinabuhia ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo ihatag nga ang imong mga alagad nga nangamatay makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahigawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Mang lingkod, atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan na ning alagad nato karon, ang atong pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ato mga sakristans nga nag-serve karon, ang atong lektor, salmista, atong love offering assistants, ang atong nag-IT nga nag-monitor sa ato diring kaning recording para sa ato karong para sa social media, ang atong nag-monitor sa atong TV ug sa atong sound system, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ang tanan nga ni-offer karon ining misaha, labi na gyud ang nag-offer sa bread and wine nga sila si Mr. Wilfredo and Mrs. Maria Bohol and family. Atos lang hatagag masipang pakpak. Salamat kaayo. Nya usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kabanhawan. Ang ato na lang buhaton para mabanhaw ta padong sa
langit, musubay kita sa dalan nga mao si Kristo. Karon manindog ta para sa atong pagpanalangin diri sa atong mga kalag. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, pagkahayag naway pagkapalong danag hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.